Ubay-ubay ka mga lugar sa Davao City ang gibaha na sab human mibundak ang ulan kagabi. Atong saro ng detalye na ini pinagi ni Argel Relator live. Argel. Sara, tungod sa kadako sa baha gikan sa bukid, milapaw na ang mga creek sa low-lying barangays. Gawas sa mga ginunupang mga balay, dako sab ang danyos nga nihaguman sa Women's Association nga tindahan sa Barangay Binugaw human nga nahumol sa tubig baha ang ilang mga sako-sako mga bugas uban pang paninda dihang nisulod ang tubig baha sa ilang tindahan. Mibundak na sab ang ulan Lunes sa gabi. Di na sinati kini sa mga south nga lugar sa Davao City. Sa Barangay Bangkas Heights, misubay na sa dalan ang tubig baha, dihang milapaw ang tubig sa creek sa Purok 7 nga mitabo na sa tulay. Gilayong gimonitor sa BDRMC ang lugar, aron mapahimangnuan ang mga residenteng namuyo sa kilid sa sapa. Kandak dayon niyo og preemptive rekorida dito sa Purok 7, mga balay-balay dito kandak mi og preemptive evacuation. Dili na sab makita ang konkretong dalan sa MacArthur Highway, Barangay Dumoy. Human kini gilunupan. Gilayon sab nga girespondihan sa BDRMC Turil proper ang hapit tuhod nga street flooding sa De Guzman Street pasulod sa Ilocano Village. Sa Barangay Bago Aplaya, napulaw sab ang mga residente dihang gisulod na sa lapas tuhod nga tubig baha ang mga kabalayan sa usa ka subdivision. Dunasay mga ipang bakwit, dihang mihubas ang baha, gipang pala sa mga residente ang mga grabeng balas nga napundok sa dalan. Panawagan sa mga residente nga mahatagan og solusyon ang problema nila sa ilang creek. Sumala sa barangay, ana sa 11 ka magbanay ang ipabakwit sa Barangay Gym tungod sa pagbaha sa pipila ka mga purok. Nanguli na sab sila pagkabuntag dihang mihubas na ang tubig baha. Lakip sa gisulod sa baha ang ila mismong barangay hall. Busa, nagtinabangay ang mga barangay staff sa paglima sa tubig ug lapok nga nanulod sa pipila ka mga opisina. Okay naman gabi sa pagkaroon, pero tungod gud sa ato ang tubig at ako yun kayo. Labi na mag-uwan sa ibabaw. Sa Barangay Binugaw, nakasinati sab og pagbaha sa usa ka village sa Lower Binugaw, human nga milapaw na ang tubig gikan sa ilang kanal. Nanawagan ang uploader nga unta mahatagan og pagtagad sa ahensya sa gobyerno ang ilang lugar nga mapadak-an ang kanal ug imburnal aron nga masulbad na ang dugay na matud pa nilang problema sa pagbaha matag muulan. Sumala sa barangay, upat ka mga lugar ang flood-prone area sang lituol sa creek kung asa nagasubay ang tubig baha gikan sa bukid. Request po ko sa DPWH nga unta ang flood-prone area, labi na ang creek, at least mapadakan o wala itong ngubara nga mga tubig o basura na muagi diha sa maong creek. Gipang bulad na kining mga bugas nga baligya unta sa usa ka mini-mart sa Binugaw, human nga nahumol na sa baha dihang milapaw ang pinakadako nga creek padulong sa ilang tindahan. Dili moubos sa 15 ka sakong bugas, sako-sakong feeds ug uban pang baligya, lakip ang ilang refrigerator ug freezer ang nahumol sa tubig dihang gisulod sa baha. Dili na gyud na siya pwede kay pag open na mo nabaho na gyud ang ang mga bugas niya. Niya ang lapok diri pastang daghan ng lapok diri. Wa pa kay mi nahuman, sayo kay mi nagsugod ani sir. Ang DPWH maintenance gipang putol ang mga troso nga nagbara sa mga culvert. Gilimpyuhan sab ang mga gapnod nga mibabag sa agianan sa tubig. Sumala sa pag-asa, kini tungod sa ITCZ nga nakaapekto sa panahon sa Mindanao. Sara, nanukto karon ang mga apektadong residente sa pagbaha, labi na kadtong sa Gunso na nga nakasinati og pagbaha ngadto sa mahintungdang ahensya, labi na sa City Engineers Office o sa DPWH unta mapangitaan og pamaagi nga mapadak-an matud pa ang ilahang mga drainage aron nga mamenosan ang posibilidad sa pagbaha nga resulta sa pag-apaw sa mga creek. Sara. Okay, daghang salamat Argel Relator.